Maying hapon Oroquieta. So karong adlaw ang City Health Office na conduct og ocular inspection sa mga poultry farms dinhi sa atong dakbayan. Kauban nako ang ato ang sanitation inspectors, ang ato ang medtech, ug giubanan pud kita sa mga barangay officials kung diin ang atong mga gipang-inspection nga mga farm na sakop sa ilaang barangay. So karong hapon nakadto ta sa 5 ka poultry farms dinhi sa Oroquieta City ug atong nakita ang actual na situation dito sa ilaang or ilang kahimtang dito sa farm. So sumala sa mga balita atong balipon atong mga milabay nga duha ka adlaw naka-receive kitag mga reports mga reklamo or mga complaints sa mga residential areas dinhi sa atong dakbayan sa pipila ka mga barangay nga adunay daghang langaw nga nang tugpa even nakadisturbo sa ilang pagkaon, pagkatulog, ug dili lamang sa mga kabalayan kundi apil usab or lakip usab ang mga eskwelahan, kundi apektado ang pag-eskwela sa mga bata. So ang atong buhatan sa City Health Office kauban sa sendro sa mga barangay officials ato gi-actionan dayon kung giadto nato sa barangay. So sama sa akong giingon nakita nato nga naagi mga langaw, pipila na lang kalangaw, pero dili sa mao nga among gi-expect, gi-expect mi nga daghan jud kaayo ang langaw, pero sa actual namo nga pag-adto nagkagamay ngadto sa wala na gyud tay langaw nga nakita. Kay kaganinang buntag ang mga barangay officials dahi pod naghimo pod og mga lakang kabahin aning mga langaw. So naguna sila na istorya or nakahinabi nila ang mga farm managers, o na actionan po dayon sa mga farm managers ang kabahin sa mga langaw. So naay uban nga mga farms nga nag-harvest sa ilang mga manok at ang nanghitabo di ani is nisunod ang mga langaw apan transport nisunod sa mga sakyanan mao to nga ang mga langaw nagkaadto-adto sa mga residential areas. Pero tungod kay na istorya na sa mga barangay officials ang mao nga farm managers mao tong gi-actionan dahil kanila ganinang buntag. So pagbalik na mo karong hapon tinuod gyud nga nagamay-gamay na minus ngadto sa wala na gyud tay langaw nga nakita. So I do hope nga sugod karon maghihaptag mga 3 to 5 days mawala na gyud ang mga langaw kay daghan na kayong mga lakang ang gibuhat ang tag-iya mismo sa farm according to the farm managers nga na sila gipambuhat nga mga lakang sama sa pag-spray, paghipo sa ilang mga hugaw, pagpanglimpyo sa palibot sama sa mga ite o katong mga waste products nila ilagay di-actionan. So tinuod pod nga nakita nato nga na minus-minusan na gyud. So maayong hapon sa tanan naata dinhi karon sa atong location. Nag-conduct og site inspection sa farms or sa mga farms dinhi sa Oroquieta City kabahin sa mga balita nga natay mga nadawat nga mga reports nga daghang langaw makita nato sa mga tabalayan. And naata din karon sa usa sa mga farms dinhi sa Oroquieta City kauban ang ato ang chairman barangay kapitan si Kapitan Odessa dinhi sa barangay Bulibol. Nakita nato ang sitwasyon dinhi sa farm and together nakita nato nga very minimal na lang ang langaw as compared to the other days kuno nga naanhian sa taga-barangay. And so ganinang early morning anhisad sila para makig-istorya sa farm manager dinhi sa barangay Bulibol ay nakita nila nga daghan jud pud og langaw and moangkon pud ang farm manager apan karon sa pagbalik nato karong orasa hapon sa karong adlaw hapon na-amaze ta pati ang barangay nga gamay na lang ang langaw because they have taken actions nag-spray sila sa palibot, i-contain nila ang mga langaw. Makita nato din sa ato ang atubangan nga na-contain o nangamatay na ang langaw because one of the action nga ilang gibuhat is nag-ilis sila og chemical or medisina para sa ilang pag-spray. Kaya sama sa ubang sakit ang mga langaw karon nagkaisog na pod dili basta-basta madutlan kumbaga nag-evolve na. So what they do or what they did is nag-change sila og chemical para sa ilang spray. Kay kung kadto sa una kuno ilang gigamit is malipong lang ang langaw apan karon mamatay na gyud. So nakita nato diri mismo nga minimal or kaing jud wala na tay langaw nakita. So very good kudos to the owner ug sa tag-iya din hino. So atong hangyo nga unta wala nay
mga langaw nga moadto pa sa mga kabalayan, ma-minimize nato ang mga langaw. Ug ngadto sa pinakaadlaw makita nato, mabatian nato nga magkawala, magkagamay, ug dili na maadto ang mga langaw sa mga kabalayan. Dili kita magpabaya, atong yun ning i-follow up, no? Dili lang kay karon atong pag-inspection, in the following or in the coming days ato sila subayon og utro kung na-maintain ba nila ang pagkalimpyo sa ila ang mga farms. Kay sayon kita nga daghan ang mga sakit nga makuha pinaagi sa mga langaw, no? Kay hugaw kayo ang langaw, mutumpas sa mga itis, sa mga manok, sa mga dugo, dayon po ato sa pagkaon. So daghang mga sakit nga pwede nato makuha. So hangyo pud nato ang katong mga tag-iya sa mga sinako, sa mga itis, sa kadalanan nga ato ang nalabyan karon sa atong paglibot-libot nga palihog dili nato ibilin sa kilid sa kalsada. Magtinabangay kita kami sa buhatan sa City Health Office, maubad sa sentro, o mga barangay officials, o ilabi na sa ato ang MGU, no, headed by Mayor Lemuel Acosta. Kinahanglan i-maintain nato ang kalimpyo sa atong pagpalibot, dayon at imanon nato og ayo ang atong mga poultry para dili kita maka-cause of disturbance sa atong dakbayan sa Oroquieta. So, maura to ang update kabahin sa mga poultry farms, chicken farms din sa dakbayan sa Oroquieta. Atong ipabilin ang kalimpyo sa atong palibot, no? Daghang salamat.